Kani ang first mura siya POV, first person view nimo. Suggest ako sa inyo guys kung naga-start pa lang mo o gamay niyo ang budget, no. Depende dyan na siya sa pagdala sa imong vlog, kung saan mo pag-entertain sa imong mga subscribers. Ang ikaduha kay katoy butang na ko siya diri para makita po na to itong sarili, no. Welcome back sa atong vlog. Ug karon storyahan na to ang moto vlogging setup na gi-request ato ang subscriber na si Prime Cruz. Shout out sa imo, no. Salamat kay no kay gatagan ko nimo og idea, although sunod punta na ko ni siya buhaton. Pero gusto lang sad nako na i-discuss ni karon, no. Tulog naman siguro to. So kani karon gusto na ko i-discuss na lang pod ang ako ang moto vlogging setup, since kompleto naman pod ako ang mga gears. Kami adyo di ataw sa dagan ka gas ay. Pero pag 1 bar lang kani ka, grabe kulba-kulbaan na ka. Mag-overthink ta kag taman kay basig di ka makaabot sa imong destination. Balik ta sa to ang moto vlogging setup, no. Disclaimer lang ko daan, basig dili siya sunod-sunod kay wala magkoy listahan. Dili pareha sa uban vloggers na sila listahan or naka-memorize na nila daan. Pero ako murag dili ko comfortable magud sa ingana na pag-vlog. Gusto na ko na pag-vlog ko kung unsa ko ang makita karon, gusto ko na on the spot na ko ginastorya tanan para at least mas ma-feel ninyo ba na murag kastorya lang ta mo. O syempre na may mga naitabo sa actual na gusto na to istorya dayon, at least pure tanan ako ang pag-istorya. O karon magsugod na ta, start ta sa to ang chin mount, which is GRX na chin mount. Palit na ko ani mga 300 plus ata to kung wala ko nagkamali. Padagan-dagan lang ako og kusog atong motor guys kay para ma-stretching iyang makina. Kay murag dugay-dugay na. Murag dugay-dugay na jud ta na wala naka-rides, no. Next ato ang list kay ang ato ang camera, which is ang GoPro Hero 12. Kani siya duha di ang types nako sa pag-setup sa akong camera. Kani ang first mura siya POV, first person view nimo, murag kamo ang nag-drive. Ang ikaduha kay katoy ibutang nako siya diri para makita pa na to atong sarili, no. Ug ang last ibutang nako siya sa foot peg nako, mag-mount ka sa foot peg para mura siya Insta 360 na view, no. Pero sige lang sunod kasi maka-afford ta ng Insta 360 na camera para at least napod tayo third person view. Ano na siya tong murag sa GTA 5 or mga GTA na games, makita ni mo ang sarili na mura na po ka nagdula o GTA 5. Kanina siya guys, inga na tumudaan sa total cost ani ato ang vlogging setup is around 30k. 30 plus sa GoPro 12 pa lang. Tapos iyang case, batteries ug mga mounts, pati ang mic adapter mo jud na grabe jud na kamahal. Ang kanang mic adapter kay kailangan niyo na siya sa GoPro Hero 8 ata siya nagsugod. So pag nakay GoPro Hero 8 dili man na nimo siya mapansakan o mic diretso. So kailangan pa niyo og mic adapter tapos i-connect niyo sa GoPro niyo. Then pagka-connect niyo sa GoPro, pwede na mo magsaksak og mic. Tapos pagka man ana is Ulanzi case para mabutang na to sa to ang chin. Nag-Ulanzi case ko ka na siya butnganan og mic adapter kay og wala kay Ulanzi case siguro or sa madara na case siguro maglisod ka og mount sa imong mic adapter kay dili man na pwede na magbitay lang siya kay bugat-bugat pod. Pero siguro sunod tudloan pod ta mo ana unsay method pod para kung wala kay case pwede ra pod
siya idiretso og mount sa helmet. Ang next nato is mic. Dati naka Boya mic LM20. So kato siya na mic no, kay nice akong tingog dito. Buo. Kay karon pagbalhin ako og Purple Panda na mic, grabe ang improvements. Malesen niya static na noise pag mag high speed ka. Ug syempre sa Purple Panda kay less wind noise de siya no. Mana ang gamit kayo sa pag-vlog. Kay kato sa Boya mic nako dati pagka mag high speed nako lampas 100 akong tingog mura na mo. So pag mo hi guys, welcome to murag ingana na siya. Napay dakop dere. Di ko familiar dere ba? Mental raman ta akong tuyo ko naabot na matag asa Los Amigos. Balik na siguro tanong U-turn ta sa unahan. Kay murag layo na jud tag naabtan. Kani po siya guys kay solid yellow lane siya. So bawal ta mag U-turn dra. Pero murag layo pa man pud ning solid yellow lane no. Atik-atik na ang tanang mo sulod ta dere. Dere. O mo U-turn lang ta. Next po day nato batteries. So okay lang man o isa lang ka battery pero mabitin jud ka kung layo imong biyahe or taas-taas pa imong istorya or vlog. Kay syempre pag mag motovlog ka dili man jud na siya ingon na one take pareha sa kuha. Kunwari karon mag-take ko ani na video tapos pag review na ako pangit ako ang content or pangit ako ang mga na storya nonsense siya. Mag-retake na pud ko ana no. Dili jud ay lalim mag motovlog. Abi na kog dali ra kay igor ka mag drive dagan po di kag kailangan i-consider no. Dili lang siya basta kay diretso drive sikat na kana. So dili na siya ingana guys. Maong dili pud mosulod ang mga budget cameras which is kanang mga GoPro Hero 4 around 5K siguro ang pinakamahal ana. Palitan lang na nimo og mga battery siguro extra gapon para mas dugay inyo ang recording time. Suggest ako sa inyo guys kung naga-start pa lang mo o gamay inyo ang budget no. Mas okay og mag-start sa mo sa GoPro Hero 4 kay dira na pud ko gikan kung i-check niyo tong pinaka first nako na video sa ako ang YouTube channel. Makita niyo dito na GoPro Hero 4 akong gamit. Tapos akong mic ato is Boya mic siguro kung nakay budget na 6K siguro okay na kaya na makapalit na ka o GoPro Hero 4 chin mount, mic. So ingana lang ang pag vlog kay di man pud siya ingon na gwapo yung motor. So dili na siya ingana, depende jud na siya sa pagdala sa imong vlog kung saan mo pag entertain sa imong mga subscribers, mga viewers nimo. Kaya ako gina-share lang pud ako akong life jud kung unsa ko ang mga ginabuhat. Mao lang pud ako ang hilig jud na mag-edit, mag-write o mag-video. Mao jud ako hilig. So, maulan siguro to guys. Unta na mo'y natunaan sa akong vlog. Kung na ako'y nakalimtan no, pwede rin mo mag-comment dira o unsa pa yung mga pangutana ninyo. Basig na ay dili clear pa sa inyo ano. Ug salamat kay sa pagtanaw sa tong vlog.